O yan. Ano? Kumusta namit kang balukang? Ay, mga magayunong na digso sa tubo ko. What? Iyan ang pinakamagayon sa mga nagtataranom. Iya, at nagtanong ako kitubaw. Aram nindo ang tubaw. Aonin na. So mga day nakakaaram kang tubo. Ho, nipahiling ko sa inyo. Maharbis ako ngunyan. Hisos na hames. Ho! Gariman sa na asukar. Iya, ho na. Tubo. Hisos na hames talaga. Hain daw naman siya bagat ha. Dalamang minaaga. Ay, speaking of bagat. Nagparaan ka man dyan. Nag-harvest tabi ako. Kitubo. Isos, makalamang. Ano yan? Isos, na klase kitubo mo. Ara mo, saraday pa. Pero inan mga mahamison. Ano nga, mako nga lang kinagkapira. Iyan? Kung mo yan, tanaan mo man. Mamis man siya Nilingon mo man, sining ka namang kampig. Takapig karawan. Marisip. Kabuda. Sus na hames. Gogon. Ata, gogon kitubo, parariyas man sanaan, mahames. Gogon. Di ka pa kayo nakatana. Kami natadak ko masiba. Initabi. Nakakita kitubong sharing kaan. Iyo nga ni ang tubo midigde. Ani ba itom, pero sa mo ine. Iyo ine. Jesus, marisip na tubo ini. Ay, hindi. Hindi ko masiba. Ikakaong ko nga ni. Mames. Sos na hames. Amazing. Ay, tapo ko na nita. Wala na ni kiduga. Ako ni may tulo pa digdi ako. Kung muya mo man, nakulong pa nga ni dyan. May nagharagan na naman nga ni. Pigpangilin ko. Iya. Imbis na ako na makwartahan. Pigpapabakal ko. Ajis. Ajis. Pesos parisip na ajis. Dawag ko kanday masiba. 10 pesos. Sulit man. Pag inikinakan mo. Puon sa puon, sundo sa puro. Hisos na ames. Ini, day kakain ni magkakanin ni yung may burbalukag. Kaniguan. Tayo ni bulbulon ini. Pero kung tanaan mo man. Tanaan mo. Mamili ka dyan sa tulo. Una rin dyan. Anhamis ka. Hindi, day yung una nito. Day pa nagtungkahag. Sigurado kang mamis ini? At mahamis. Balon mo nga ni. Kaya rin natatakot naman ako. At taday ka matakot. Taday man na nakahudong. Ano daw? Ano? Mahamis. Ay, iyo mananggan. At iyo. Lalo kung matanaan mo. Ano? O yan. Ano? Kumusta namit kang balukag? Ano na naman? Asan ka na? Nasaro siya bagat. Uyog-uyog mo balukag. Kinakan.